Di na ito, wala na ito naong. Pero believe ko sa imo, makangisi pa man gyapon ka. Ha? Malipayon gyapon na daw di Oo. Pasko kagabi. Wala, tulog, walay Pasko. Dili, nako na gabi, ang Oo. akong gimo. Huminyo lang ko sa mga silingan. Sa gawas, kala, bidyuki. Pag-abot sa alas 12, na buto-buto na, ibakod ko. Oo. Init ako tubig. Ah. Pag init tubig, Dera ka naginit, oh, dera. na may kape ba? Kape. Greatest. Timpla. Dugmo ka dahil ng kuan. Dugmo ka dahil ng biskwit na Skyflex. Ora! Sulbad! Sulbad ang medianoche. Hi guys, Merry Christmas! Morning na pula diri kay Merry Christmas man. Dili nag-vlog gid ay. Naka-seatbelt na ko ha, naka-seatbelt na. Sud na nasa sila makita. Naka-seatbelt na. Dili na ako nagawid si Mrs. na. Ayan, Merry Christmas. Seatbelt. First, ang pinakauna gyud. Mangayo gug pasaylo. Sa tanan nga kapangayog solicitation ako, di gyud makaya tanan, basta promise. Gustohon ko man. Ay mo kabala kay forward ta mo sa kaabag. Dagay kwarta rito. Pasaylo agi ko. Makasabot sa ko kung magmahay mo nako kay wala ko pastilan gyud kami mag-inoktok gyud ni Mrs. ani. But anyway, katong uban nga natagaan. Ano mo pagsabang ay gamay ra ba kay ito mauusad na. Karon lang kay Christmas man, naisa ka kuan nga nag PM na ako. Medyo I don't know, medyo something na medyo na touch ta gamay sa nag-PM. So ang style naman ni adto sa mi sa Save More Kauswagan, magpalit lang gud mi ka ng gamay lang gud ka ng bugas siguro no, bugas mga basic needs lang ba. Tapos syempre kay Pasko pug karon si Lito Inglesero, kabalo magyud mo nga si Lito, mura po na ako nag-igsoon do di na kay mi kauban kay wala may radyo. Ako sa ginanga magkita pud mi diha. So ang buhato na to, duwa ka tawo tong palipayon na lang bi. Yo, what's up? Nana si Lito, lit. Merry Christmas, Lito. Brad, na ako magpatabang ko sa imo, Brad. Namanggoy nag-PM sa mo sa bulwa nga na mo ray tiguang daw diha nga luoy ba. Tigulang? Oh, na diha likod daw sa sea oil. Luoy na gid kayo? Oo. So, duha ka tiguang dito. So magpalit ta og bali magpatabang ko sa imo at atuan nato siya tabangan nato. So magbutang taon siya pwede na to yatag saya. Bisag basic lang good. Di pa man ta dato. Hapit naman ta madato. Hapit na. Pero walay dato. Hapit So lang. sa katatay Brad, unsay kailangan bugas. Bugas. Oh, larga. Sige, duha ka bugas. Okay. So nakapalit na may gamay. Di kayo siya nakadagan. Ito lang. For sure, mga good for 2 to 3 days na ni. So nana si Lito sa kabalo nga ang isaan niya ha. Social na kayo, sinsado na kayo, di na taxi. Usyoso na. Si Owen, ay na may doy lungsod daw nga. Sa may tindahan na doy lungsod yan. Katunahan. Doy lungsod yun.
Gapo diri kay wala disturbo. Mo masuning nga tatay. Boss. Mangutan na lang mi boss, be. Mangutan na lang mi. Kasi liingat tiguan galing boss. Asa na balay niya? Naman ko yung nag-PM sa mo, be. Tanan ako ikaw ba ni be? Mas gwapo man ka sa picture dayo. Ikaw gid ni day. Oh, nali si tatay. Day. Tay. Kaya muna tay. Ano napadulong man ka dito, tay? Sa? Diri ah, anong napadulong man ka? Unsa man ning giingon nga wa naman daw kay pamilya diri? Hindi. Ako, dili man ko gid na taga dire, Pior. Oh. Na, taga Bicol man ako, Katanduanes. Uy, Bicol. Iyang papa taga Bicol pod. Amo ba? Takaron kinsa may panginabuhian nimo karon diri? Kuan lang nga, mo lagi nagkuan patabang kay Maris. Kuon say kuan. Oo. Ha? Si Maris. Amo to si Maris na Si nag-PM Maris, sa kuha. oo. Sa man nimo gipuyan nimo dugay na kadiri. Duay na. Sige daw itur na kuan ni imuhang kuan bi imong mansion nimo bi. So mo ni imong mansion diri. Ali dito tanaw na to bi. So mo na nimong pila na kakatuig diri nagpuyo diri. Mara ako hida. Kaya ang hida ako diya sa una. Nakon man nasunog man niya. Natulo naman tayo mga kuan ako. Sin. Nasunog Niya pa. So nasunog pa gyud ni. Nasunog pa yun. Gibaan pa yun. Gibaan pa gyud. Oh, bago pa man ako na-stroke ato ba yun? Toda. Sus to tapiting basahan nimo diri. Oh, yan. Ito akong magbutas. Butas sa permente. Pastilan. Mo na akong luwagan na gamay. Iya ako lang butangan og sin para makalungag ko. Kay kung dito yo ta basa man. Tadya na lang ka. Unsa may panginabuhian nimo karon? Wala na. Di na ako magtrabaho. Kay na-stroke man ko tong September 16, 1920. Oh, Dugay na di ay. 2020. Sa asa magada diha ka mag-imuro na imong mga gamit Gamit ka. akong hugas na sa banggira sa una. Guba naman po. Wala na. Stila na ni. Tadya imo higdanan diha ah. Oh, wala na. Lamis sa man ako. Wala na. Kung kanan sa una. Tapos sa usa ka adlaw usa may sa tibok adlaw usa ra may gabuhaton nimo diri. Magkuhan na ka. Wapakan na human ang mga basa ko sinina. Panghahay. Ah, okay. Kaluoy ba nimo? Kaluoy ba nimo diri? Kalugin kayo. Wagod. Wagod na katabaho. Kay na-paralyze man ko. Na-stroke. Diyaw. Wa pag-iasawa. Payasawa. Yung mga anak. Tada mugahi pa. Wana. Ani na lang. Nakoy dala diha tapos balikan punta ka para sa imong mga sinina nimo po natay mahatag. Ha? Nakoy gidala gamay pang ano lang ni pilang adlaw tapos at least kung naay makita ni mga ipataguban-tabang mas may siguro mabaling ka sa lain pong burag puy anan nga medyo arang-arang pod. Mo lagi kay dinhi iko nag warning ng mga pod. Oh, tapos Pawaon. Pero nagdumili akong mga kay di man tag-iya ni so ang pagbuhi auto unsa pa ang pagbuhi nimo diri? Tabang-tabang lang say tambay. sa mga kuan sa mga Maglakaw-lakaw ka sa gawas. Ana. Oo. Uy. Pastila na ni. Pay talaga. Kay kung bagabagan lang naong kay di nato magan nato naong Pero believe ko sa imo, makangisi pa man gyapon ka. Ha? Malipayon gyapon na daw bi Pasko kagabi. Wala, tulog, walay Pasko. dili ni ko na gabi ang Oo. akong gimo. Uminaw lang ko sa mga silingan sa gawas kala bijuki. Pag-abot sa alas 12 na buto-buto na ibakod ko. Ah. Init ako tubig. Ah. Pag init tubig, Diya ka naginit, oh, na may kape ba? Kape. Greatest. Timpla. Dugbukan dahil ng kuan. Dugbukan dahil ng biskuit na Skyflex. Mora. Sulbad. Sulbad ang Medianoche. Lipay na ka. Ano? What time Unsa may mo? unsa pangalan gyud nimo? Alberto Domabi Aguilar. Alberto.
Unsa may pangandoy ni Alberto? Sa may imong giampo nga sa Christmas. Now, taga-patag, mayong baskog na panlawas. Mayong... May galing wa pa kay gibati, wa pa kay mga sa may imong gibati dia, wala kay Kanilang pag-stroke na ko. Dahil masakit ako likod, ana. pero wa kay maintain na mga tambal. Wala po. Kay gikan sa pagka-stroke din ako. Na-stroke ko, kabalo. Kani si Lito kay kani akong amigo nga si Lito Inglesero gadako lang tiyan ani yung ko nga magpalit ta gamay ani. Pero gamay ra ni siya, igora po nimo sa pang pang bagil-bangil na nimo ni. Ako'y 5 ka kilong bugas dire. Pulo ka kilong bugas. Uy. Hindi na muro ko duwag si mana. Ha? Hindi na muro duwag. Depende kung mo bisita mo uyab. Wala na. Wala na day. O na ako'y bugas nimo. Uy, daging salamat. Oy, mabasa na ha. Naay kuan gamay dire, naay pan. Napog ko'y noodles dire. Para di ka magmahay tulo ka flavor, chicken, beef, o pork para puli-puli, pamahaw pa nito panihapon. Naay kape. Naay sardinas gamay. Naay kuan tapos napog kay biskuit dire kay imo ra mga gidug mo kang Skyflex. More mong pang Christmas. Ito nga kung kuhan sabi din si. Sige. Tapos mag-expect ka nga mobalik pa ko po para matagaan po ta ka og unsa bay maayo. Luya po nimo dire. Oy sa basa man kay ka dire. Sa yatag niyo, babay? Ha, babay akong ihatag. Okay ra. Wala. Okay na. Ay, kapaluman-lumakan kay. Wala ka na inahin mo. Yung mo ang pa-enduro niya akong buhi. So, at least masiliblan nimo ang kuan gamay ha. Salamat kayo. Sige ta. Dagang salamat sa Pasensya na nga ingan lang sa gamay. Ay lang sa panabi sa silingan kay basi unyag sulungon ka diri na gamay ra binatong bitbit. Basi unyag ihording nimo. Pwede ra gyapon share. Ana, very good. Tay. Giingin naman ako Murag nakuha na nung ba nga murag nagamayan ra man ko sa akong dala para ka tatay. Pero sige lang tay, mobalik ra gyapon ko sa imo diri. Salamat kayo. Ha? Ning ako lang nga at least napalipay ta ka. Okay na ba na? Dako na ba ng lipay nimo na? Uy. Dakong kalipay na. Po, natuning ko ano nimong susluyan nimo diri. Masikag butas di ay. Sige tay, mobalik lang ko puntay. Kana lang sa gid akong madala nimo tay. Kana mo na nagtabang sa ako. Ma'am, mayong kuan ma'am. Mayong hapon ma'am. Ora guni ginagmay ra guni ang amo lang at least mapalipay. Kay naluoy ko sa iyang Christmas daw gabi gidugmok lang nga Skyflex, then kape, solve na. Uy, basi ka netong biskuit, basig hupas niya. Abag una? Be? 2017. Karaan man lagi. Baldiray karahan. Baldiray karaan day. Again tay, Merry Christmas tay. Muna siya si Lito Inglesero, basig mo po na siya akong suguon diyo sa IBC ko. Ako day muna akong paboritong asawa. Nay dili paborito, mo ni akong paborito. Tan ako dayon si Bernie Bitok-Bitok. Ang dilimod. Kaila ba ka ni Bernie Bitok-Bitok? Makadungo ba ka na? Idol good na sa radyo. Ha? Ay! So nakadungo gina ka day? Oo, karon lang na di wa ko makapaminaw sa imo kay wa na ko radyo kay nasunog. Wala naman na shutdown ng mga ibisibihin. Nawala na pud ko. Wala ka lang si. Kami duha ni Lito, kami ni Tandem Bermintis ano. Kapaminaw de. Kung na ba ko radyo, pero minti. Maminaw de ka sa ako, magkatawa ka. Alam. Bawala sa kalaay. Salamat kitay. Matouch mo sa tanang istorya. Ug balit sa mobalik mi. Tagay karaoke. Kana to ni Cash gamay si tatay. Believe ko ni tatay no, kay smiling gyapon siya no despite sa Kay kung ato ning tinudon. Dali punta ka matiguang na sakto. Pila na edad nimo karon dito on? 75, running 75. 75? Oo. Di halata ay marar magag 74. Sige tay, very good ka tay. Ayo tay, mobalik rami tay. Sige. Puhon ha. Salamat. Salamat po tay. Maka mag-CR dito diri, CR ka. Maka-CR bisag asa dia. Ako lang dia kay. That's land. Bisag asa dia. That's land. Dako dito kag CR. O yang CR dia dako kayo. That's land. Salamat. Wala ko na kay lain tira naman si Lito basig bawion niya. Lain man gani siya kay
Pag di daw nimo isulod dayon diretso, iyang bawion balik. Plaster Ay, paso isulod na, oh, isulod na. Ah, sige nga. Balik mo ngayon. Na. Balik na hinoon ah. Usgan pa. Mabugha pa na. Mabugha pa ni? Aw. Ingon niya tay, kay mabugha pa daw ka tay. Sa babae tay o kahoy? Kahoy. Aw, kahoy. Magalang ang ingon. Wala, Di masugo tayo, di masugo na. di na masugo. Kami nangihi. Nahilak nga ni Kusay. Naun ko kamatay sa atong. Nauna pagkatao pero una namatay. Oo, nang namatay. Dungan pagkatao. Sir. Salamat tay. Salamat. Salamat. That's it. Ay tay, picture na ta tay. Ano na ito? Sa coral. Anak ko tarpaulin dia. Dagan na ni. Wala na. Okay. Brad, ibalik na Brad. Balik na siya mong sakyanan. Ibalik ni. Kana. Imo man actually good. Okay. Siyempre kay Christmas magyapon, pasensya. Tapos na ko'y tarpaulin dia. Pila man nakabuok. Inihap ba yan na kay nabi audit. Bro, ba nga atong tarpaulin inihap ra ba na. Ibutang gid sa kanang plaster ay gid basta-basta ihatag na sa kan. Brad, pasensya na ka Brad sa mga Pinas-kuan Brad. Kana lang Brad. Ay, Kagay cash si kuan kami. Iga kaulaw ta. Pasensya gid kay. Kadto siya ganiha, tigulang. Ah, Kani karon batanon pa. Pero tigulang yapon. Merry Christmas brother. 50,000 ya, 50,000. 50,000. Pila. 50,000, 50,000. Nya Happy birthday. ibalik dai ni. Ibalik na nimo dito. Gidrama lang ta ka. Kabalo ko nga sa imo ra po ng uyab nimo na yatag sa asawa na din na sa uyab ba. Di na ba ni siya ganahan og basta bonus, gusto niya kanag yung mahalon. Original nga asawa. Oh, sa asawa kani, Kani sa apuhan. sa puhan kani. Kani ang pikas wa na budget. Bakit yan yung karga day? Bali nga karga na. Tanay tarp, salamat sa mga uban nga nag-sponsor. Pero limited ra gihapon, so mo nang as much as possible. Dito sa Dexcarwa si Bitay ang ubanan ni kay ang mga taxi driver na dito. Thank you brother, Merry Christmas to you. Salamat Leng. Thank you, Brad. Merry Christmas. Merry Christmas brad. Pasensya na, at least natin napalipay, duha ka tao. Merry Christmas. Hopefully, mas dagang pa tayo matabangan. Sa inyong tanan, ingana lang. Just be grateful kung naigagmay nga blessing manghatag. Alright, Merry Christmas. Bye!